sa subida mi karon. Maning dalan. Okay. Ama ta dito sa wala pa. Oh, sana wala. Nanay tigay din ha. Oh, nana. Sister to. Oh, subida. Landslide oh. Susuroy mi. Nanami. Oh, bagong among gisuroyan. Among sakyanan kumpati gyapon. Si Brad Gabi. Kung makita na kita wala. Oh. Ano ang dalan o magian dayon pag uli. To. Oh. Sa dito lagi. Sada ba? Amo agi Kada kada. lupad. Mo agi kada pangpang. Oh, kini. O diyan mo agi Ah. susunod ta brad. Musulod ta di kung gusto ka mo sulod dito entrance kana mo na mo gisudlan dia. Kana dia. Dia anay man kwan. Dia sulod bi dia. Kini ba? Ano, mapapicture na ta, pares. Oh, hares. Oh, so din na sa picture. Kamu sa kupol sa kupol. Kupol. Kami pa rin sinting. Ano, puste lang kadapit brad sa puste. Di. Kay wa man si Paris. Kamu. Ay, kamera ni mo, kamera ni mo. Kay, kamera. Kamera sila. Baby, kamera ni mo, be. Oh, Dili para. Ay, ano, oh. Ano tara mo, dili ba against the light ang mga sa mga. di man. Agenda light. Dili amahan ba? Toy banog oh. Ma. Asa man mo gipatubang dadto? Unoon sa naman eh. Ay, pictures. Dili sa against the light amahan. Oh, dili man. Oh, i-video. Oh. Uy, ba't kini? May video. Ay, dili basig kuan na. Kani. Lako, dili na nimo ko naman abi na ko ganang daghan na siya og kuan. Dire, ting. Ako na pod. Aw ikaw na. Mansanitas ni. Muna siya. Mansanitas. O sige, mga boys, ato sa dumahan ka. Bora ni katay mga napi kauban. Kay sunod mo siya. Solo di ay sunod. Na dili di siya mo kuan ba dili siya against the light. Mo ni sila ang for the boys only.